Mayong hapon kaninyo mga kaigsuonan, mga microphone. Nga May hapon. sige, so usa mi atong isgutan nato karong palisa. So, karong palis, mag-isgot ta bahin kang Mama Mary. Kay mao man ni ang isa ka topic nga kanunay nga kontra nato sa ubang mga relihiyon. So, nindot kayo nga atong isgutan ang bahin kang Mama Mary kay aron masabtan pod ug unsa ang mga pagtulunan sa simbahang Katoliko bahin niya. Okay, padayon. So, karong hapuna, Ipilala sa to mga kauban nato, mga kauban. ako di ay si Gladys Martil. Ako di ay Oh. wala. Yun. Ako di ay si Pia Habilias. Ako si Nyenda Dalumbar Habilias. Francesca Havelias. So kami ang mga Catholic Faith Defender gikan sa Baclayon. So karon atong basahon ug unsa man jud ang pagtulunan sa simbahan bahin kang Mama Mary. So mabasa nato sa Catechism of the Catholic Church sa CCC 219 na ang Santa Iglesia Katolika nagtudlo nga si Maria nga inahan ni Jesus gipanamkon nga walay man sa salang panulundon ug nahigawas siya sa tanang epekto niini nga sukad sa unang gutlo sa iyang kinabuhi gipuno ng daan sa Dios ang iyang kalag sa grasya ug wala gayoy bisan usa ka higayon nga si Maria nailawom sa gahom sa yawa. Ang Santa Iglesia nagtudlo usab nga kining pinasahi nga pribilehiyo or special privilege nga nadawat ni Santa Maria, iya kining nadawat dili tungod sa bisan unsang merito sa iyang bahin, kundili gasa kini sa Dios ug tungod kini sa merito ni Kristo. So klaro kayo sa atong nabasa nga si Maria gipili ng daan sa Dios ug siya gipuno gayud sa grasya kay aron ang babae nga sudlan sa atong Ginoong Kristo puno gayud siya og grasya ug hinlo gayud siya. So mao kana ang gisupak sa uban nga mga relihiyon nga dili sila mo respeto ni Mama Mary. So mao na nga atong ipasabot nga kita mga Katoliko nagrespeto gayud kita sa atong inahan kay siya gipili na jud na daan sa Dios nga hinlo kay aron ang atong Ginoo atong Ginoong Kristo musod siya sa isa ka lawas nga hinlo nga wala joy bisag unsa nga sala kay siya man Ginoo. So mao na nga gipili na gayud na daan si Mama Mary. So sila nga wala nagrespeto sa atong inahan si Mama Mary, wala pod sila nagrespeto sa atong Ginoo. Kay si Mama Mary inahan man sa atong Ginoong Kristo. Okay. Si Maria usab kanunay birhen. According to Brad Septopel Apurado, sa iyang sinulat, sa iyang libro, ang giingon dinhi, ang iglesia adunay kinaiya nga dili masayop. Diha sa pagpanudlo sa Kristohanong pagtulunan og moralidad, kini kung ang Santo Papa muhimo sa iyang katungdanan diha sa iyang buhatan isip labaw nga pastor og magtutudlo sa tanang magtutuo, mauusab ang hinugpong nga mga obispo diha sa ekumunikanhong konselyo nga maghimo sa ilang mga paghukom sa mga pagtulunan og magisterium. Ang Canon 749 mipahayag niini, in virtue of his office, the Supreme Pontiff is infallible in his teaching when, as chief shepherd and teacher of all Christ's faithful, with duty strengthening his brethren in the faith, he proclaims by definitive act
a doctrine to be held concerning faith or morals. The College of Bishops also possesses infallibility in each teaching when the bishops gathered together in an ecumenical council and exercising their magisterium as a teacher and judges of faith and morals. Definitively declare for the universal church a doctrine to be held concerning faith or morals. Likewise, when the bishops disperse throughout the world by maintaining the bond of union among themselves, and when the successor of Peter, together with the same Roman pontiff, authentically teach matters of faith or morals, and are agreed that a particular teaching is definitely to be held. Busa, ang pagpanudlo or ang pagtudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga si Santa Maria nagpabiling birhen sa wala pa siya nanganak. Sa iyang pagpanganak ug human siya manganak kang Ginoong Hesukristo nga mao ang iyang bugtong anak. Kini usa ka dogma sa Katolikanhong pagtulunan ug kinahanglang dawaton sa tanang tawo sa tibuok kalibutan. Kay ang maong Maria nanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, nagpasabot nga kini dili binuhat ug walay panghilabot sa kinaiya sa tawhanong amahan. Council of the Lateran 649, DS 503, CFDS 10-64. Gani, bisan pa sa kapanahunan ni San Ignacio nga obispo sa Antioquia, tuig 100 AD. Ang CCC 496 may dugang niini. From the first formulation of our faith, the Church has confessed that Jesus conceived solely by the power of the Holy Spirit in the womb of the Virgin Mary, affirming also the corporeal aspect of these events. Jesus was conceived by the Holy Spirit without human seed. The fathers of the Church see in virginal conception the sign that it truly was the Son of God who came in a humanity like our own. Thus, Saint Ignatius of Antioch, at the beginning of 2nd century, says Saint Ignatius of Antioch, AD SMYRN 1-2, Apostolic Fathers, said, you are firmly convinced about our Lord, who is truly of David, according to the flesh, Son of God, according to the will and the power of God, truly born of a virgin. Busa, kining mubungan ay sa pagkabirhin sa atong inahan nga si Santa Maria, gihaguan sa tagasulat aron matagaan og tubag sa mga Kristohanon ang mga pangatake sa mga ubang sekta ug uban pang mga fundamentalista ug dili Kristohanon. Kanunay nagsibya sa ilang mga programa nga gisaysay diha sa Acts and Decree sa PPC 219. Si Santa Maria nagpabilin nga birhen. Mga 700 a birhen sa wala pa manganak. Mga 730 ka tuig sa wala pa si Ginoong Hesukristo nagpakatao diha sa panahon ni Propeta Isaias, gitagna na daan. 1:7-14. Aniya karon ang usa ka birhen manamkon og manganak
ug usa ka anak nga lalaki ug ang iyang pangalan pagtawagon og Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios naguban kanato. Ang maong panagna natuman diha kang Santa Maria. Luke 1, San Lucas 1:31. O kining tanan mahitabo sumala sa giingon sa mga propeta. Ang usa ka berhen magmabdos og manganak og laki og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ania uban kanato. San Mateo 1:23. Berhen human nanganak hangtod sa kangturan. Laing panagna sa tuig 587, wala pa si Ginoong Hesukristo nagpakatao. Diha sa panahon ni Propeta Ezekiel nga kanayon. Ezekiel 44:2. Kining pultahana masinirahan na og dili gyud kini pagaablihan pa. Ni may lain pang moagi ni ining maong pultahan tungod ka yang Dios sa Israel. Miagi man ni ining pultahana. Ang pulong nga pagsirado gigamit usab pagsirado og taguangka sa babaye. Genesis 20:17-19. Gisarad-an sa Dios ang mga taguangka sa banay ni Abimelech. Busa diha sa Ezekiel 44:2, ang pultahan nga gisirado mao ang taguangka ni Maria, Santa Maria, tungod kay gigikanan kini sa Dios sa Israel, giagian kini sa Dios sa Israel, nga referedo sa atong Ginoong Hesukristo nga mianhi karon pagluwas sa iyang katawhan. Siya ang Kristo nga Ginoo. San Lucas 2:11 nga mianhi. San Lucas 1:68. Daygon nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan o paghatag kanila og kagawasan. Kining giingon usab sa Ezekiel 44:2 nga wala nay mosulod agi niining pultahan, nga pasabot nga wala nay lain pang anak si Santa Maria gawas kang Ginoong Hesukristo, nga miagi sa maong pultahan nga mao ang iyang taguangka og walay pakighilawas na nahitabo sa wala pa na tawo ang atong Ginoo, og human na tawo tungod kay kining maong pultahan sinirad-an. Walay naguba na berhenidad paghimugso sa atong Ginoong Hesus gikan sa taguangka. Bisan pa na siya manganak, nagtiyabaw siya sa kasakit. Pinadayag 12:2. Walay naguba sa berhenidad o unod nga natangkas diha sa giagian sa paghimugso bata nga mao ato ang Ginoong Hesukristo. Atong sayran nga ang Ginoong Hesus nga ingon nga siya ang kahayag, Juan 8:12, San Juan 8:12, nga kining maong kahayag dili imposible nga mulapos sa salamin, nga dili mabuak, nga mao ang iyang inahan nga si Santa Maria. Hulagway siya sa kahayag nga walay kinutuban, usa ka hingpit nga salamin sa kalihukan og sa kaayo sa Dios. Kaalam ni Solomon 7:26. Atong usabot nga mahimo ang atong Ginoong Hesus ang paghimugso nga walay naguba sa berhenidad o unod nga natangkas sa iyang inahan diha sa iyang paghimugso gikan sa taguangka, sama nga siya misulod sa lawak sa gitaguan sa mga apostoles nga wala niya gub-a ang pultahan bisan kini gitrangkahan. Juan 20:19.
San Juan 20:19. Sa pagkagabi ni adtong Dominggoha, nagtigom ang mga tinun-an diha sulod sa lawak sa gitrangkahan nila ang pultahan. Kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala kanila. So naay pangutana nga atong tubagon. Naay nangutana, kinsa man si Birhen Maria? Tinuod ba nga naa siya'y papel sa kaluwasan sa mga sala sa katawhan? So ang tubag nato ini, si Birhen Maria inahan sa Dios nga anak nga nagpakatawo nga mao si Ginoong Jesucristo. Tungod ni ana, duna siya'y papel sa kaluwasan sa mga sala sa tanang katawhan sa kalibutan. So karon aron ato pang masayran ang bahin sa papel ni Santa Maria sa kaluwasan sa kalibutan, ubalik ta sa daang tugon sa Henesis. So sa Henesis 1:26 sa atong mabasa, nga ang Dios nagbuhat og tawo. Ug ang tawo gibutang sa Dios sa tanaman sa Eden nga mao ang paraiso. Ang Dios naghatag og sugo ni Adan ug ni Eva nga dili mokaon sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanamanan. Anaa kini sa Genesis 3:3. So dito sa Eden, ang atong mga unang ginikanan, hamugaway ang ilang kinabuhi didto. Gitagaan sila og tulo ka hiyas nga sila duol sa Dios, dili magantos ug dili mamatay. So tungod sa ilang kahimtang, nasina ang yawa ug gitintal ang babae nga gibuhat sa Dios. Gisupak niya ang sugo sa Dios ug mikaon man siya sa bunga sa kahoy nga gidili. Ug iya usab nga gitagaan ang iyang bana. Busa, nakasala sila batok sa Dios. Ug tungod niini, gipapahawa sila sa tanamanan sa Eden. Ug tungod sa pagsupak sa tawo sa sugo sa Dios, ang tawo mamatay na. Naa kini sa Genesis 3:2. Mabasa nato. Sa Genesis 3:2, mitubag ang babaye. Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanamanan. Ug sumpay pa ani, gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala niini, gididaan kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahoya. Kung supako namo kini, mamatay kami. So mao kini ang giingon ni Eva sa yawa nga nagtintal kaniya. So sa bagong tugon, miingon si San Pablo, nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. So kay nagpatintal man si Eva sa yawa, so mao kini ang nasa Roma 5:12. Miabot sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa, mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. So mao to ang pagkasala sa atong mga unang ginikanan. Si Eva mao ang nahimong instrumento sa dautan aron ang tawo makasala sa Dios. Apan babaye usab ang nahimong instrumento nganong dunay nagpalansang sa krus aron motubos sa sala sa katawhan. Ipahayag kini sa Genesis 3:15. Himuon kong magkaaway ikaw ang babae, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmokon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. So gipahayag kini sa Dios nga mingon ang Dios nga sabitin ug sa babae nga himuon niyang magdinumtanay ang babae ug ang iyang kaliwat. So si Birhen Maria ang maong babae tungod sa giingon sa Ginoo ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Ang giingon sa Dios nga kaliwat sa babae nagpasabot nga si Ginoong Hesukristo.
Si Ginoong Hesus ang giingon nga kaliwat sa babayi tungod kay si Ginoong Hesus mao ang mudugmok sa bitin o sa yawa. Mabasa kini sa sulat ngadto sa mga Hebreyo nang nag-ingon, sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. So mao kana ang naa sa Hebreyo 2:14. Ana usab sa sulat ni San Lucas niingon ang Ginoo, kini mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako kauban pa ninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man ang mga salmo. Buti pasabot ni Ginoong Hesus ang gisgutan sa daang tugon. Ug tungod kay si Ginoong Hesus man ang kaliwat sa babae nga giingon sa Genesis 3:15, busa tin-aw nga ang giingon sa Dios nga babaye nagpasabot na usab sa babaye nga nahimong inahan sa iyang bugtong anak sa iyang pag-anhi sa kalibutan. Ug ang maong babaye mao si Birhen Maria. Tungod kay si Birhen Maria man ang babaye nga gihimo sa Dios nga inahan sa iyang anak. Naa kini sa Lucas 1:26 ngadto sa 34. Si Eva ang nahimong hinungdan nga ang tawo nakasala sa Dios ug nahilayo sa grasya. Apan babayi usab nga si Birheng Maria ang nahimong hinungdan nga ang tawo nahibalik sa Dios ug nahiduol na sa grasya. Ang unang babayi nga si Eva nahilayo sa grasya. Apan karon ang babayi gitawag og Ave Maria puno sa grasya. Naa kini sa Lucas 1:28. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. So mao kana ang pagbati sa anghel kay Ginoo kay Santa Maria. And the angel being come in said unto her, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. So mao kini ang unod sa atong pag-ampo sa rosaryo. So naay mga dili parehas nato nga moingon nga wala daw mabasa sa Biblia bahin kang Santa Maria. Pero sa atong nabasa nato nga anaa diha ang pagbati ni sa Anghel Gabriel kay Santa Maria. Mao na nga atong pag-ampo sa atong rosaryo. Mabasa di ay nato sa Biblia. So sayop katong giingon sa uban nga wala daw mabasa sa Biblia bahin kang Santa Maria. Ang unang babae nga si Eva mao'y nahimong hinungdan nga nakasala ang lalaki nga mausab ang hinungdan nga nakasala ang tanang tawo. Apan ang ikaduhang babae nga si Santa Maria mianak og lalaki ug mao kini si Ginoong Hesus aron mutubos sa sala sa tanang tawo. So kung sa una si Eva ang nahimong rason nganong nakasala ang tawo sa pag-abot ni Santa Maria siya na pud ang nahimong rason ug nganong niabot ang atong Ginoong Hesukristo nga maoy motubos kanato sa atong mga sala. Naa pa kay ikasumpay. Aduna usab mga pangutana no. Mao ni ilahang pangutana sa San Lucas 2:7. Excuse me. Si Ginoong Hesus panganay ni Maria busa atong masabot nga dunay manghod nga mga anak sila si Jose ug Maria. So, ang tubag kini, ang pulong panganay, dili kini kanunay sabton nga dunay manghod. Kini nagpasabot lamang nga maoy miabri sa taguangka. Gani diha sa Zacarias 12:10,
Ang atong Ginoong Hesus gitawag kini og bugtong og panganayng anak. Diha sa krus, human sa kamatayon sa atong Hesus, si Santa Maria nga iyang inahan mitipon pagpuyo sa mga tinun-an diha sa San Juan 19:27. Kung duna pay mga igsuon ang atong Ginoong Hesus, didto unta niya gipapuyo sa iyang mga manghod ang iyang inahan sumala sa kustombre sa mga Hudiyo. So, Mao ni ang sunod na pangutana. Ang San Marcos 6:3 ug buhat 1:14 nagahisgot nga dunay igsuon busa si Maria daghang anak ug sayop ang tudlo sa Katoliko na si Maria kanunay berhen. mao kani ang kalabanan nga madungog nato sa mga Protestante o dili Katoliko. Magpunay og libak sa inahan sa atong Ginoo. Mga libakera ug libakero gadako ra ang lawas unya dili basta-basta ang gilibak inahan pagyud sa atong Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo diha sa kasulatan ni San Mateo 18:20. Usa o duha nga magkatigom sa akong ngalan na ako sa taliwala. Busa kung maghisgot kita sa Ginoo, diha siya sa atong taliwala. Si Ginoong Hesus, unya usa kahay isulti sa atong Ginoo nga ang iyang inahan gipunay og gilibak aning mga Protestante o dili Katoliko. Takdo gayod nga kini sila mga kaliwat sa bitin nga mao ang yawa tungod kay kini sila may kinaiyay sa mapintas nga mananap. Kining pulong nga igsuon dili sa tanang higayon gigamit pagtawag sa igsuon diha sa unod. Gigamit usab kini pagtawag sa isig ka Pilipino, mga kaigsuonang Pilipino. Gigamit usab kini sa pagtawag sa isig ka membro sa usa ka organisasyon. Nabatasan nato magtawag og bro sa Binisaya pa igso o igsuon. Sa karaan nga panahon, ang pulong igsuon higamit sa pagtawag sa suod nga higala. Si Haram miingon kang Solomon, igsuon ko, unsa goy kining lungsod nga gihatag mo kanako? Uno Hari 9:13. Si David mitawag og igsuon sa iyang suod nga higala nga si Jonathan nga anak ni Haring Saulo. 2 Samuel 1:26. Ang paggamit sa pulong igsuon diha sa kultura sa mga Hudiyo dili lang kay sa igsuon nga unod gigamit nila kining pulonga pagtawag sa ilang mga kadugo o suod nga parente. Sama ni Abraham, mitawag og igsuon sa iyang pag-umangkon nga si Lot. Genesis 14:14. Si Jacob gitawag og igsuon sa iyang uyuan nga si Laban. Genesis 29:15. Igsuon usab ang tawag sa mga Hudiyo ngadto sa ilang kadugo bisan layo na kaayo nga kaliwat. Deuteronomy 23:7. Ayaw ninyo likayi ang taga Edomea kay inyo silang igsuon. Mao usab ang Haring David miingon, kini sila unod sa akong unod, bukog sa akong bukog, kini sila akong mga igsuon. 2 Samuel 19:11-12. Diha sa bag-ong tugon, gigamit kini sa pagsabot sa igsuon sa pagtuo.
Hebro 2:11-12. Kay sila gibalaan ugangan, nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa gitawag ni Hesus og igsuon. Dinhi atong masubay ang tukma nga pagsabot unsa kining igsuon nga giingon nga igsuon ni Hesus diha sa Biblia. Kini dili anak ni Santa Maria, kundili anak sa laing Maria o laing ginikanan. Kung kining mga giingon nila nga igsuon anak ni Santa Maria, ang ilang unang amahan ani mauunta si San Jose. Apan atong makita nga ang ilang amahan dili si San Jose kay sila anak man sa laing ginikanan. Diha sa Biblia, doon na lamang duha ka Santiago nga gihisgutan. Kini mao ang Santiago nga igsuon ni Juan nga anak ni Zebedeo. San Mateo 10:2-3. Ug Santiago nga igsuon ni Jose nga anak ni Alfeo nga si Griego Cleopas. Atong sayran nga diha sa paglansang sa atong Ginoong Hesus nga atong mabasa sa San Marcos 15:40. Dito may pipila usab ka babayi nga nagpaantaw sa pagtan-aw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena, ug si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago ug si Jose. Kini sila didto nagtindog sa halayo sa krus. Apan sa ilang pagtuol na didto sa tiilan sa krus si Santa Maria, duol sa krus ni Jesus nagburog ang iyang inahan si Santa Maria ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. San Juan 19:25. Sumala pa sa mga bantugang kontributor sa kasaysayan usa niini si Hegesippus nga sumala pa niya kini si Alfeo igsuon ni San Jose. Busa ang iyang asawa dili igsuon sa unod ni Santa Maria kundili sister-in-law kun bayaw. Busa ang giingon nga igsuon Jesus dili igsuon sa unod kundili mga ig-agaw ug sibo sa kultura ug batasan sa Hudeo siya gitawag og iyang igsuon. Dugang pa, wala gayud kitay mabasa nga kining giingon nila nga igsuon ni Jesus mga anak sila ni Santa Maria ug San Jose diha sa Biblia. Aduna pagayoy pangutana. Diha sa Biblia nag-ingon sa San Mateo 1:25, wala hilabti ni Jose si Maria hangtod nga nanganak kang Jesus. Busa atong masabot nga human pagkatawo ni Jesus may nahitabo gayod tali kang Maria ug Jose sa mga anghel miingon ngadto kang Zacarias, dili ka makasulti hangtod nga matawo ang bata. Ug sa dihang natawo na ang bata nga si San Juan, nakasulti na ang iyang amahan. San Lucas 1:20-64. Mao kini usa sa mga atake sa mga kaliwat sa bitin ngadto kang Santa Maria. Ginamit kining pulong hangtod diha sa Biblia. Kay kining mga kaliwat sa bitin, dili man gayud makahimo pagdaig ni Santa Maria. Ang paggamit sa pulong hangtod, wala kini nagpasabot nga dunay sukwahe nga hitabo human sa nahitabo nga gihangturan kung walay mabasa nga dunay pagsukwahi. Ang San Lucas 1
20 gigamit tuod og pulong nga hangtod apan dunay mabasa nga dunay pagsukwahi diha sa San Lucas 1:64 ug San Mateo. Ang San Mateo 1:25 may gamit og hangtod apan wala mabasa nga dunay pagsukwahi. Kini buot ipasabot nga walay nagbag-o hangtod sa gihangturan niini. Ang batid sa Biblia nga si San Hieronimosa sa tuig 400 AD mikonperma niini sa iyang mga sinulat og komentaryo. Miingon nga ang pulong hangtod pasiunahan kini og dili negatibo sama pananglit sa wala o dili. Ang kahulugan niini mao nga naandan nga gihimtang magpabilin human sa nahitabo sa gihangturan. Diha sa Biblia atong mabasa sa Genesis 8:7 walay mibalik ang uwak hangtod mihubas ang tubig. Kini wala gayud mibalik ang uwak, wala man gani mibalik taas pa ang tubig. Unsa nakaha kun mihubas ang daghan na siyang mabatugan? Lain setas sa Biblia kining 1 Samuel 15:35. Wala si Samuel nakikita pag-usab kang Saul hangtod nga namatay. Kini wala gyud nakikita si Samuel kang Saul hangtod sa iyang kamatayon, kundili matabo nga usapak siya nakikita pagkapatay na niya murag kataw-anan. Aniya pay laing mabasa sa 2 Samuel 6:23. Wala manganak si Mikal hangtod nga siya namatay. Kini wala gyud manganak si Mikal kay mas labing kataw-anan nga wala man gani siya manganak sa buhi pa siya. Unya, usa pa doon siya manganak pagkamatay na niya. Mao nga diha sa ilang pagsukpak gamit ang San Mateo 1:25 wala hilabti ni Jose si Maria hangtod nga nanganak kang Jesus. Kini nagpasabot nga tinuod gayud nga wala hilabti si Jose kayang sa Ezekiel 44:2 kining pultahana masinirhan nga og dili gyud kini pag-aablihan pa. Ni may laing pangmuagi niining maong pultahan tungod kayang Jesus sa Israel miagi man niining pultahana. Og ang pultahan nga pagasirad-an mao ang taguangkan ni Santa Maria nga wala nay lain pangmuagi niini kay giingnan sa atong giagian sa atong Ginoong Jesus. So mao gayud kadto nga si Birhen Maria magapabilin gayod nga birhen. Ang atong mahal nga Birhen Maria. So mao ka na ang atong pagtulunan bahin kang Mama Mary. Naot nga naa kami na ika-share nga nakahatag og pagtin-aw sa atong pagtuong Katoliko og naay mangutanan nato nga makahatag nato og kalibog makatubag na kita gayud karon kay naa na tay mga nakatunan bahin sa atong mga nadungog. Yes, Sister Gladys. Yes. Makatubag na gyud kita kung adunay mangutana kanato bahin sa atong Birhen Maria. Labi na karon nga October, month of Rosary. Month after. Hinaot unta nga kitang tanan magrosaryo sa atong panimalay sa matag adlaw. Sa atong pagditok sa rosaryo, atong gipapahawa ang mga panulay sa
atong panimalay Panimalay. kay nahadlok ang mga panulay kang Mama Mary mautoy mudugmok mautoy giingon ganina nga mudugmok sa yawa. So while nagrosaryo ta mag agay-agay ang mga panulay sa atong balay. So mao na Ano doon? kanunayan nato atong pagrosaryo para mga wala na jud sila sa atong panimalay labi na karon nga daghan ang mga kabataan ang gipuntirya karon. So kay ta mga ginikanan kinahanglan nga Atong tudluan. ato jud tudloan atong Atong mga mga anak anak. nga magrosaryo. Kita'y mangulos sa atong panimalay sa pag-ampo sa Santos nga Rosario. Parehas ni Mama Mary nga siya diguyod ang nagtudlo sa atong Ginoong Kristo. So kita mga inahan maupod na atong papel sa atong balay. Nya kita pod mga batan-on, mutuo pod ta sa atong mga inahan og amahan. Unya mo participate ta ng mga sa atong pag-ampo sa atong pamilya labi na ng Santo Rosario. So nindot kaayo nga atong mga kabataan pares ni Pia na active kayo sa ingani nga mga kalihukan kay kasagaran karon sa mga kabataan na hungog na jud sa mga gadgets sa mga Sakto, ma'am. sa mga Sa mga kanang kalingan sana kanang kalibutanon. kalibutan. Unya kanang pwede man nato magamit, pwede man matagamit sa atong mga kabataan ang gadgets nila sa maayo nga paagi sa pag-search bahin sa mga wala pa nila nakatunan sa Simbahang Katoliko. labi na sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Mao na ang taang ang ilang utang sa ilang hunahuna nga naadi ay naapoy dako nga gamit ang mga modern equipment, mga internet. Pwede pod magamit sa kaayuhan, Sa dili lang pagsangyaw. Sa dili pagsangyaw lang sa usab. kuan. Sa dili online mayo. games. So, Okay, naikuan din pangutana from Bacleon, Kabasa, AJ. Good day all po. Ask lang po, sa unsang paghihamamit ang tinud-anay nga faith sa Lord your God? Kasi na, santayahit aning opinion na ni. Ikaw te naka-black ikaw na okay unang tubagan ni te unsang paghihamamit Mabit, mamit mamit. mamit Mamit. ang tinud-anay nga faith sa Lord your God. So sa unsang paagiha mamit ang tinud-anay nga Tinud-anay nga faith. faith. Mamit o makabot. Makabot. Oh, mura ka na ang makabot, tinud-anay nga makabot faith. oh. Mamit makuha ana. Sa kanunay natong pag-ampo no, sa atong pag-ampo kay nakigistorya man ta sa Ginoo. So ana masuod ta sa Ginoo, maka istorya ta niya og unsay atong mga nabati sa kadaadlaw, ug unsay atong mga pangandoy, ug unsay atong mga kasakit. So ana nga paagiha mahimutang close sa Ginoo. So ana nga paagi pod mulambo ang atong pagtuo. Unya kana po nga atong pagtuo dili lang na para sa atong kaugalingon ra, sa atong mga sa co-worker nato, sa atong mga classmate, sa atong mga silingan. Dito nato maipakita nga ug unsa ang kamaayo ang Ginoo ug unsa puy atong mga binuhatan kay kita dili man ta we cannot share what we do not have. So ug wala tay mga kaayuhan, wala tay pagtuo, dili pud na nato mai-share sa uban. So mao na ang isa ka paagi nga mapalambo nato ato pagtuo. Okay, kana na sa to nga. Okay, so ang sagingon pa ni Ma'am, ato adyong i-practice ang pagstorya sa Ginoo sa pamaagi nga pag-ampo. Kay kung naatay mga problema aron sa padiha, pwede na natong mastorya sa Ginoo. Dili lang kay atong i-share sa uban niya. Ang lain na ba ang uban kay libakon, mo na gamiton against nimo. So Marites. maayo na lang na sa Ginoo na lang, Ma'am, no? Oh. Pwede pa kay Mas nindot pa jud sa Ginoo ka mong Sa storya. Ginoo gyud. So, moto ang ako ang tubag sa pangutana. Ay, ikaw te. Ang pagtuo nato dinha sa Ginoo
nasinati na gyud nato sa matag adlaw, mutuo lang gyud ta no, kay wala kitay kinabuhi karon kung wala ang Ginoo, di ba mga sister? Mao gyud, mao gyud. Oh, siya ang tinubdan sa tanan natong mga grasya. Oh, sa tanan natong mga success atong kinabuhi. Tungod kaniya anaa kini kita sa atong kinabuhi na ata tungod kay naa ang Ginoo. So sa aron mapadako pa gyud ang atong pagtuo dinha kaniya, sakto ang inyong giingon no nga magkanunay ta og sangpit sa iyang ngalan sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Dapat dili nato siya makalimtan no, kay sa atong paginhawa siya man ang gahatag sa hangin, sa mga pagkaon, sa tubig. Usa lang kagutlo nga mawala kini, mawala na sad kita. So kaning ato ang mga success karon sa atong kinabuhi, Gikan sa usa lang na siya no, Dili gyud mahimo ang kung basic gyud nga gikan gyud sa Ginoo kining atong paginhawa, kaning atong mga pagkaon, kaning atong tubig, atong gipuy-an no, nga malinawon ang atong dapit. So usa na siya ka grasya. So nganong dili man ta motuo sa atong Ginoo, hinuon atong labuan pa ang atong pagtuo diha kaniya. Kay kining tanan nga atong nasinati sa matag adlaw sa atong kinabuhi gikan man gyud niya. Mao. Kinsa bay tawo nga mohatag nato niini, di ba wala ang Ginoo lamang. Ginoo. So ato yung dakon ang atong pagtuo sa atong Ginoo. Amen. Okay, napaingon diri walay labot sa butang kalibutanon ilang gihigugma, nabalhin sila sa laing sekta kay nadala sa dani-dani. Unsa may inyo kasulti ninyo anang may tong mga Katoliko nato karon nga kaubanan nga nadani sa laing sekta nga wala manggali magtuon sa tong doktrina. So, kana manggod sila kanang mao to'y gitawag nga nominal Christian, kanang nahimura silang Kristiyano tungod kay gipabunyagan sila sa bata pa sila, wala pa sila saktong knowledge bahin sa ilang pagbunyag. So mao na ang dakong katungdanan sa mga ginikanan nga sa pagtubo sa ilang anak, mutubo pud unta sila dili lang sa panuigon kundi sa espirituhanon nga bahin. So mao na ang dakong hagit karon sa mga ginikanan kay both parents kasagaran kay busy naman, so kanang mga espiritual na butang dili na nila mahatagan og panahon para sa ilang anak. So ang ila lang ipang pangusgan kanang mga pagkaon sa kada adlaw, kanang mga vitamins kung unsay makapahimsog sa ilang lawas. Pero ang makapahimsog sa kalag sa ilang anak, wala na atiman. Mao na nga Daghan ang sa ginikanan pa lang magsukad na nga palambuon niya ang iyang pagtuo para mapalambo pud niya ang pagtuo sa iyang tibuok pamilya. So diha og lig-on ang pamilya, dili jud na siya tarong. mabira sa lain ng mga pagtuo. So mao na kana ang importante nga sa pamilya magsukat. Sakto gyud sakto Mao gyud gyud, mao sis. gyud. Kay ang uban pod, ang uban po dili pud ta ka blame pod nila no, kay wala man gyud poy siguro walay nagtudlo nila. So kanig yung gibuhat sa punto por punto usa pod ni ka kuan dakong tabang kay ang mga tawo karon, ang mga batan-on, Ang mga viewers. kanang naay hilig naman ng mga Facebook, mga YouTube. So dako gyud kay ning tabang kay Mao gyud. kanang naay sa siguro wala gyud nakatudlo nila ba unya kung madungog nila mabasa nila diha sa social media dako gyud kay ni siya nga tabang. Mao. Mga sa to nga sige kasulti niya ng mga batanon, mga kasagaran karon danyo mga batanon man gyud. Mao gyud. Oo, Mga mao gyud. may porterya kay mga kuan pa man sila mga Madala. kanang dili pa sila lig-on. Dili palig. Mga curious pa kaayo sa kalibutan. Sama namo. Dili Hindi yun. Unsa may kaingon ninyo namingon sila nga kanang dili mo na problema mo biya sa Katoliko kay wa may relihiyong makaluwas. Sama niya pagtubag te. dili tinuod Dili kay gyud na sa siya tinuod. relihiyon palang daan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, diha palang daan sa ug unsa nga relihiyon nga naa ka, ug gitukod ba na sa Dios ug gitukod ba na sa tawo, dako kaayong kalainan. Kay og
gitukod ra na sa tawo, unsa man na, sa tawo ra ta nga nagtukod ana, nagtuo. So ato jud ta sa tinuod nga relihiyon nga gitukod jud sa atong Ginoong Kristo. Oo, ang ato yung ang relihiyon nga Katoliko. Kay og ikaw ug ang usa ka tawo mobiya sa Katoliko, ang mawala kaniya mao ang pagdawat sa lawas og dugo ni Kristo. Importante sa Kaysa pagtuo. ubang mga relihiyon wala gayud ang lawas og dugo ni Kristo. Diri ra gyud na ang mga sakramento makuha sa ato ang Simbahan simbahang Katoliko. Nga sister sa to nga, usay kasulti niya. as youth, representative sa youth. Sabi sa iyo to. Para nako pod sa sama sa gingon ni ma'am, dili ta mo mag-fantasizing sa gingon pa ni Father ganina sa iyang wali. Kay nay uban di ba mag-fantasize og mga santos bisag ang Black Nazareno jud nga mugawa sa pista mao jud ilang hikapon, di ba? Dili ang pagtuo. Oh, dili ang pagtuo. Ang statua na ilang gi kanang sana ampuan, dili na ang Gipakadak-an. ang Ginoo mo'y gipakadak-an. So, dapat jud ang Ginoo mo'y center sa tanan. Siya jay una na to. Kay mao pud Una na na ilang prioritize. mao na ilang basihan pud no kaning mga Oo. Katoliko. Kaning mga Katoliko ngano ampo man ni sila sa rebulto. Ano mo na dote nga, Oh. ng Katoliko namang yung rebulto nga. Oo, Gingon mo na wala. sila nga, gingon sila nga, ay, Katolikuhan, ay, sig batong-batong Sige, rebulto. Ang sige, gidili man sa kapikap. Bible. Oh. Magtigom og mga statuang santo Oh, sa ilang balay. So mao Ngano man na? manggod na ilahang. Oh, mao na ilang basihan mo na nga daghang pong mga Katoliko nga motuo pud nila no nya Mao. mamamiya sa ato ang tinuod nga simbahan kay Kay tungod wala man pud sila makasabot no. di Nga. pa sila knowledgeable about sa Nga kanang atong atong katungdan. kanang mga rebulto diha nagahulagway na sa ato ang sa mga santos nga kinaiya nila nga atong sundon nga sila nagadayeg og ampo sa atong Ginoong Hesukristo. Mm. Ang mga santos motabang nato pag-ampo. Sakto sad. Dili kay sila gihimo natong Ginoo. Mm. Sila Mutabang. We pray gidamog ra through nila them. kay aron motabang. Mutabang. Ingon si Araceli Abria, maayo gani nga naaron kay naa na mo makasubay ana kay ang inahan magsaysay nila ana sa pagpasabot DNA di natuuhan sa mga anak kay dili tinuod mao na nga dali madala sa ubang sekta. Sakto. Mao jud. Naa. Okay, ngubod si Jengay Olivo, bro, unsay kalainan sa Apostol Catholic ug Roman Catholic? Naay nagmisa diri sa Kapilya Badjan, Cebu. Missionary kuno sila, apostle, pero di daw sila Roman Catholic, mo healed sila, mo deliverance. Tubagan na, ayaw mugtuan na, kulto na. Okay. So, natay ka ng kuan? Natay dugang mensahe dia kay murag walay kasulti sila. Nahotda na. So sa may inyong ikatambag na tuan na sa mga Katoliko nga nagtan-aw karon, naminaw sa radyo, live na sa radyo karon sa Anas, no? Dungo po ta kay daghang manggug kahoy ko dili ta kapasaka sa tuang kuan. Ato ang signal kay dagag kahoy gababag. So sa karon Anas ra pero sa Valencia o sa Balilihan siguro makapakusog na tag signal dito. Sa karon Anas ra makuha ni. Kung sa mga dito sa mga taga Anas o mga sa minaw sa radyo o sa nagtan-aw karon sa live na to sa Facebook ang sa mga batan-on nga or malig-on sila sa pagtuong Katoliko. Dili sila yung ganun dali ra madani sa mga bulatik sa ubang tinuuhan o sa mga to katambag na to na atong unahon kaning representative sa youth. Wow. Okay. Pia, Pa ni sister. niya, happy birthday. Ay, happy birthday, Sister Happy birthday, Pia. Pia. Oh. Wow, ilang taon ka na? 17, no? Ay, 17. Naman na siya siyang sweet 16. Human na. Sige, unsa may katambag nimo na sa mga batanon? So, mga batanon nga gatuo sa simbahang Katoliko, dapat jud
mo participate labi na ning CFD kay daghan jud ning mga pagtulunan nga inyong makatunan og inyong magamit sa pag-defenda sa inyo ang pagtuo kung duolon mo og mga laing katuuhan, laing relihiyon or unsa, at least ma-defend na ninyo ang inyong kaugalingon. Unya mas mapalig-on ang inyong pagtuo kay knowledgeable naman mo. And then I encourage you to join in basic Bible studies or apologetics. Kay Kuan tagbilaran unsa schedule sa tagbilaran ng apologetic naa jud na siya. Unsa schedule para sa mga taga tagbilaran nga nagtan-aw karon makahibalo sila sa schedule dito. Oh, so participate mo ana. I encourage you mga batanon mo participate ana. Schedule. Kasi schedule te Ma'am Si Sis Ma'am. Gladys Nakadong na ba ka Wala na pa. sa Baclayon na ami pero Baklayon na. Naam ninyo sa Baclayon. Naapod mi sa Oh. Baclayon. Unsa sa inyo sa Baclayon? Sa amoa na ami katikisim, i-appeal po ng mga kanang apologetic o Bible basic Basic Bible Seminar every Saturday sa ICPCS man may Immaculate Conception Parish Chamber Singer. Naghimo mi ana pinanguluhan ni Brother Maing Lumarda. Maing Naa Liumarda. sa ICPCS Training Center Hmm. every Saturday at 1 p.m. 1 p.m. yes. 1 p.m. So Sister Pia, katoy mong kangin na umana to? Kuan pod ay. So if mo attend mo og mga apologetics or sa ay jud mo hunong kay if mo padayon mo mas mudaghan ang inyong kaalaman or inyong knowledge about sa unsay ato ang simbahang Katoliko. So maora kadto. Okay, ikaw kanang gaon na te. So, karon sa atong panahon karon present time nato, daghan jud kaayo ang mga pagsuway nya kanang we are today in the spiritual battle jud nga kanang og sa kuan pa gihimo na jud tanan sa yawa ang tanang mga paagi na The overtime na Oo, sila siya. sis. Overtime na lupig pa hapit trabaho. na siguro ang end of the time. So, moingon pud siya nga mag-overtime pud ta kay para daghan tang makabig. So, kinahanglan pud kita nga armed ta og mga pagtulunan. Kinahanglan tun-an pa nato atong pagtuo. Palig-uno nato sa kada adlaw. Kontrahan nato og nag-overtime ang yawa. Mag-double time pud ta sa pagtuon sa atong Triple time. triple time. Full time ihatag nato sa Ginoo kay ang tanan ihatag jud sa Ginoo kayuhan, ihatag jud sa atoa. So kinahanglan nga kita daghan pa jud tang wala nakatuunan kay sa una nga panahon sa ato mga ginikanan daghan man jud mga false belief na adapt nato kay lagi sa una dili pa ingani ka modern ang atong panahon nga kanang maka makakat-on jud ta og mga bisag sa internet makakat-on jud ta og unsa ang tudlo sa simbahan di para sa una nga murag gitaguan or Pasa-pasa. ipasa-pasa ra nya og unsa ra toy pagtuo sa tong ginikanan maoray masunod so karon nga nakatunan daghan ta nakatunan sa mga teaching sa simbahan may baw-an nato nga daghan di ay ang mga namana nato sa ato mga ginikanan nga dili di ay mao so mao kana ang hagit sa ato karon nga maminaw jud ta og humili sa pare kay sila man jud ang gitagaan og tahas nga mo evangelize ka nato so maminaw ta dili ta matulog dili ta magparok sa Ang mataray simbahan. ang mataray mo i-close man. importante jud na Ang kayo dunggan buka. Oo. Importante jud na kayo og unsaon nato pag nourish sa atong body mohatag tag vitamins magpa-beauty ta mao pud unta ang atong himuon sa atong kalag kay mao nay importante mao nay moatubang sa Ginoo so mao na ang dapat na tagaan nato og proper nourishment na maminaw ta sa mga wali sa pari maminaw ta og nay mga ingani nga talk bahin sa atong pagtuo kay ingana nga paagi himsog jud ang atong kalag nga matubang sa atong Ginoo andam jud ta so mao na ang atong i-advise na
mao na ang atong ikontra sa atong spiritual battle karon na paligunon nato ang atong pagtuo. So, daghang salamat. Okay. Maraming Ikaw na buti, ikaw na buti. Sakto gyud sister no nga ron ang mga gipakadak-an gyud sa mga batan-on ang ilahang mga looks mga looks mga pagwapo. So kung ingon ana man ang ato ang mga gipanghuna-huna apilon po nato og pagwapo ang atong kalag no sa pag tuon sa atong pagtulong ang Katolikanhon. No nya kanang dili ta magpadala sa ubang sikta dayon. Ug naay mga imong gikalibugan naa kay mga pangutana ayaw pagpanuko og pangutana diha sa atong simbahan. Diri sa punto por punto na ay daghang makatubag sa imong mga pangutana kung ikaw naglibog man. So ayaw jud ang akong tambag dili gyud ta magpahala-hala og kanang balhin. Kinanglan nga sutaon gyud nato ug unsa gyud ang sakto nga relihiyon. Mao kining relihiyong Katoliko. Dili gyud ta mobiya niini tungod kay naa gyud diri ang atong Ginoong Hesukristo madawat ug ang mga sakramento nga iyang gibilin para sa ato no para sa atong kaluwasan dili gyud ta magpaluya-luya ang giingon pa nila kinanglan mag double time ta kay Triple time jud. mag triple time ta dili gyud ta magpalupig sa mga demonyo kay mao man na ang ato ang ilahang kuanon sa atoa ug unsay atong weakness kung kita dili kahibalo ni ana adabo-dabuhan gyud ta so kinanglan gyud ug naatay mga pangutana adto gyud ta mangutana sa sakto nga mga tawo nga naa sa atong simbahan kay ug adto ta mangutana sa mga giingon pa nga mga little popes mo ba to Brad little popes Little Pope. Si Juan, si sino mo na si RJ Sino? Oy nakabasa man gud ko anak Brad Oh, nga Little mga Pope. little popes no nga magpakahibalo-kahibalo ba Oh. no nga dili day tumao ang pagtulunan nga iyang ginatudlo sa inyo so makabigsan so adto gyud ta mangutana sa mga tawo nga naa sa atong simbahan mga kaparian kana sila mao gyud na ang atong dulngan o kita naglibog sa atong pagtuo labi na sa mga batan-on maayo gyud nga kanang naay magtuon gyud ta sa atong pagtulong ang Katoliko kay kamo man ang sumusunod sa mga hamtong. Mao jud. So, maora pod to. Daghang kaayong salamat, brother, nga. Ang salamat. Itagaan mi nimo og higayon ni Father Darwin. Salamat gid kaayo sa punto por punto. Nga gitagaan mi higayon nga maka-share pod sa pagtulunan. Okay, ingon din ni si Araceli Abria, salamat kaayo ninyo kay nag-ampo ko nga sa madugay ug sa madali mubalik unta sila sa Katoliko. Kay usa na lang unta ang dumdumon sa pagsimba ang simbahan ni Hesukristo. Okay. Amen. Daghang salamat. Amen. So, Daghang kaayong salamat. salamat kay Te, si Sister Pia sa nga mo sa Katulote. Nienda. Nienda og si Gladys, Sister Pia og si Ate Nienda. Daghang salamat kini ninyong tanan o kini si Jando. Kay muapa sila karon didto sa kuan sa Sawang. Sa market Mm, preaching. Sa na may market preaching dito ang team Baklayon na nangutana dire. Bro, taga-asa sila bro. Ay, taga Baklayon sila. Taga Baclayon mi, mga Santo Padre Pio devotees of Baclayon, o Immaculate Conception Parish Chamber Singers. Ang ganahan nga mo apil taga Baclayon nga namati og nang nagning-tan-aw karon open mi sa among mga trainees. Pwede mo apil. Anha lang mo sa among catechism every Saturday sa ICPCS Training Center. Okay, ingon po din si Linjen Villarico. Daghan kayong salamat mga sister sa mensahe dako jud among makatunan sa inyong mensahe karong kahaponon. Thank you.
To brother and sister, Thank God you bless po. you. Daghan kaayong To salamat sa family. pagmamati. Oo. Okay, no? So, dagang salamat sa ilahat. Tanan din nga nagtanaw. Ingon si Sir Randy Kutanda, ay, taga Baclayon, Cebu sila, bro. Taga Baclayon, Cebu. Taga Baclayon. Lahi na na ba? Baclayon, Cebu. Oo. Ay, Baclayon din Cebu, Brad. Ay, ingon siya. Ingon diri si Benirando Dolores. Salamat sa mga warrior sa punto por punto karon nga nag-talk. Amen. Daghang Amen. salamat sa pagpamati. Okay, daghang salamat. Dalaygon ng kayong Diyos. tanan. Bye-bye. Bye-bye.